Christ na puno na sa bunal. Gikoronahan na og tunok ang iyahang naong na puno na sa dugo. Muna nga ingon ang Isaiah chapter 53 verse 2, wala na tay kaaniyag nga makita diha niya tungod kay guba na kayo ang naong ni Jesus Christ ning panahon na. Higalaw gigsuon, maayong gabi inaw usab diha kanimo o ang Dios magapanalangin. Adlaw na usab nga Miyerkules tunga sa semana o mao kini ang ato ang nandan ang ato ang tulumanon matag adlaw nga Miyerkules ang ato ang online prayer meeting. Kini sa gihapon ang inyong ubos nga lagad, Pastor Ranilo Abuna. Ako ang mga panghinaot ug mga pagampo nga ang Dios padayon magapanalangin diha kanimo uban sa imuhang tibuok nga panimalay. O ako ang mga pagampo nga sa kanunay ihatag sa Ginoo ang imong magikinahanglan sa matag adlaw. O adto ta sa pagsugod sa ato ang online prayer meeting, pinaagi sa pagpaminaw sa usa ka mensahe sa awit. Ato ang paminawon ang awit entitled My Jesus, I Love Thee.
Galaigsoon mao kadto ang usa ka mensahe sa awit entitled My Jesus I Love Thee. Usa ka pag-express sa anak sa Ginoo siyang gugma ngadto siyang magbubuhat matud pa dito My Jesus I Love Thee. So the question ining gabion na nahigugma ba gid ta sa Ginoo? Last prayer meeting ato ang gihisgutan kung giunsa pag-demonstrate sa Ginoo ang iyang gugma, and in return unsa pud kaha kadako ang ato ang gugma diha sa Ginoo. Mo na siyang buot i-emphasize sa mong awit how we express our devotion, our love toward our living God. So dalaygon ang Dios niya itong mga mensahe, no? So dili ta maglangan adto ta sa pagpamalandong no sab sa pulong sa Ginoo. And if you have your Bible with you, please bear with me and let us turn our Bible in the book of James chapter 1 verse 22. Atong tun-an ang sinulat ni James dining gabhiuna. In James chapter 1 verse 22, the word of God says, "But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves." May God bless upon the reading of His holy word. Let us pray. Loving Father, Lord, we humbly come before your presence and we ask for the forgiveness of our sins. Thank you, Lord, nining adlaw nga ikaw paday naga-protection ng hikanamo. Thank you, Lord, sa imuhang gugma, sa imuhang paghatag sa mong magikinahanglan sa matag adlaw, maingon man Ginoo sa imuhang mga panalangin. And Lord, as we are going to study your words, we ask your wisdom nga diin amo ang masabtan ang imuhang mga pulong. Ikaw sa Lord maghahatag og langiton nga kaalam sa imong ubos nga lagad nga pagagamiton. Tagay mi Lord og teachable heart and teachable attitude. Ito Lord nga ang mga mensahe nining gabhiuna makahatag inig enlightenment sa mong makasing-kasing ilabi na Ginoo sa mong Kristohanon nga pagpangalagad. Ang tanang butang amo kining isalig og gitugyan pinaagi ni Ginoong Hesukristo nga amo Ginoo og personal nga manluluwas. Amen og amen. So nining gabhiuna higalaygsoon, I am going to share with you the message entitled Am I in Love with God? Usa ka pangutana, nahigugma ba gyud ko sa Ginoo? Muna nga ang ato ang opening song, it talks about our love towards God. So, usa ka question ako sa imuhan nining gabiyon na higalaygson, ikaw nga naminaw niini. How did you express your love toward God? Giunsa nimo siya pag-express? Or giunsa nimo pagpadayag ang imuhang gugma diha sa Ginoo? As we are walking with God, there are many ups and downs, no? Daghan kitag mga ups and downs, kaluyahon karon, kadasig ugma, kaluyahon karon. Kanang ang atuang pagpangalagad sa Ginoo dili consistent nga dasig gito 100% tungod kay napamantan nining unod no nato, no? Ang atuang lawas maluya labi na kapoy kita sa trabaho or adunay mga struggle sa tuang kinabuhi nga nag-cause, no? Naghimo nga hinungdan nganong naluya ta. And we are sometimes in the state of being so full of zeal and sometimes weakened, no? Mo nang atuang kung giingon a while ago. So ako 100% convinced gyud ko nga ang usa ka tawo nga adunay relasyon diha sa Ginoo, nahimo ng anak sa Ginoo, pinagi ni Ginoong Hesukristo, mutuo ko nga nahigugma na siya sa Ginoo, no? Nahigugma gid na siya sa Ginoo. Ang tinud-anay nga nahimo nga anak sa Ginoo, ang tinud-anay nga dunay tinuod nga relasyon diha sa Ginoo, moingon gyud ko nga nahigugma gid na siya sa Ginoo. Ngano man gi-reveal sa Ginoo ang gugma diha niya, and in return wala tay lain nga himon kundi ang paghatag pud sa tong kasing-kasing diha sa Ginoo mo nag-acquired kanunay ang Ginoo ang gugma nato diha niya, no? So muni siya to ang timan-an, receiving Jesus Christ as your Lord and personal Savior means relationship, no? Ang atong pagdawat ni Ginoong Hesukristo isip ato ang Ginoo personal nga manluwas, nag-emphasize ni siya nga hikanato og relationship nga naman human nakasala ang tao diha sa Ginoo, ang ilahang relasyon diha sa Ginoo naputol. Mo bitaw tong pag-ingon sa Ginoo ngadto kang Adam ug Eve, ingon ang Dios nga oras nga inyo kining kaonon mamatay gayud kamo. Ang buot pasabot didto sa kamatayon dili ang physical nga kamatayon. Ang namatay didto nga bahin sa tao ang iyahang relasyon diha sa Ginoo, iyahang spirituhanon nga bahin. Spiritually dead ang tao human nga misupak siya sa balaod sa Ginoo. Okay? So it means relationship and it involves love. Kanunay gid siya nag-involves of love. So mo ni siya ang irony karon sa kanini nga panahon tungod kay believable ba ang usa ka tawo nga naglitok nga love niya ang Ginoo
and never niabot sa point nga ang iyahang giater nga love wala ni resulta og action. O bitaw ako mayon gyud ko, ako motuog gyud ko anang giinaingon nila nga actions speak louder than words, no? Wala pa nimo gisulti pero imuhang ginabuhat ang usa ka butang in order nga ma-emphasize nimo nga importante siya, no? In order nga ma-emphasize nimo nga love nimo ang usa ka tawo. Magunsa man nga to ang daghan kay nga pulong. Sige tagingon sa Ginoo nga Lord, I love you. Thank you for saving me. Thank you for your blessings. Daghan kay tag mga kanang gisulti, gi-express diya sa Ginoo, yet igo lang nato siya kalimtan human sa panahon nga dali kayo nato i-compromise atong Kristohanon nga kinabuhi. Now kanang dili gyud believable ang usa ka Kristohanon mo utter og I love you diha sa Ginoo, pero ang ihang pika sa kinabuhi naapod sa kalibutan. Mo na nga dili nato mabitbit ang kahayag ni Ginoong Hesukristo kung ang ato ang pagkinabuhi uyon kanunay sa mga kalibutanon nga buhat. Okay? So adunay duha ka butang nining gabiyon nga akong i-share sa inyo on how should a Christian show his love toward God. Kung unsaon nga ang usa ka Kristohanon iyahang mapadayag ngadto sa tawo ang iyahang dako nga gugma sa Ginoo, no? Diri nato ni siya masabtan nining gabiyon. So the question is, am I in love with God? So is it yes or no? No. Ikaw mo'y makatubag nini, pero ihatag na ko sa imuha ang duha ka butang nining gabiyon and I hope and I pray nga imuha ni siya nga masabtan higalaw gigsuon. So love ba gid mo ang Ginoo? No? Una nga butang, kumusta ang imuhang pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon? How did you show your love toward God as a Christian? No? Muni siya ang unang nga butang. Giunsa nimo pagpakita ang imuhang gugma diha sa Ginoo isip usa ka Kristohanon? Ihatag na ko sa inyo ang duha ka klase nga Kristohanon. Natay ginatawag og genuine Christian o professing Christian. Muna nga kung imong basahon ang Matthew chapter 7 verse 21, dili ang tanan na basahon nato Matthew chapter 7 verse 21 tungod kay ang mga professing Christian na bilong ni siya diri higala wigsoon. Matthew chapter 7 verse 21. Matod pa dinhi not everyone that saith unto me Lord, Lord shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. So dili kuno tanang tao nga nagsigig ingon nga Lord, Lord, makasulod siyang gingharian sa langit. Sa 22 iyang gi-emphasize, many will say to me in that day, Lord, Lord, we have not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works. Sa verse 23, and then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity. No? Ingon pa din niya ingon pa ni Jesus Christ ining panahon daghan ka magatawagan ako Ginoo, Ginoo apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Pagabot sa verse 22, ingon din ang excuses sa tawo mo man ni kasagaran. Di ba Ginoo nagapagawas man mi og mga daotang espiritu tungod sa imong ngalan? Di ba nagaayo man mig mga masakit tungod sa imong ngalan? Pagabot sa verse 23, ingon din ang Ginoo, depart from me, ye worker of iniquity, I never knew you. So kay mo sabton, dili tanan nga mga misulti mahitungod sa pangalan sa Ginoo karon nga panahon nailhan sa Ginoo. So tihati ka, dili bot pasabot kay how gi ka mo basa sa Biblia, how gi ka mo sulti mahitungod sa pulong sa Ginoo, automatically langit ka. Ang pinaka number 1 nga gi-acquired sa Ginoo nga moadto tag langit ang pagpasiuli sa ato ang relasyon diya sa Ginoo. Ngano man dugay kay ni siya nga panahon nga naputol, no? Gikan sa ato ang kinaunahan nga ginikanan kay Adam ug Eve, naputol, spiritually dead ta. Muna nga kinahanglan ma-born again ang atong spirituhanon nga bahin. Muna nga kinahanglan nga natay tinud-anay nga relasyon diya sa Ginoo, natay genuine faith, natay genuine relationship diya sa Ginoo. Ngano man unsa day mahitabo pag professing Christian? Ang usa ka professing Christian, mayo kay siya mosulti mahitungod sa iyang pagkinabuhi sa Ginoo. Grabe bay, how you kay ko, grabe gid bay ba kanang mahayo kay Ginoo? Kay ipanalanginan ko niya. Unya kana bitaw mga professing Christian, makita nato sa ilahang mga pulong kuyaw gyud. Pero ang ilang mga binuhatan so kuwahi silang ginasulti, no?
mo na ang kanang ginatawag nato professing Christian, no? Kanang ang ilahang pagkakristohanon kutob lang sa ilahang tumoy sa dila, kutob lang sa ilahang mga ngabil. Pero ang genuine Christian, sultihan ti ka, mao to ang usa ka tawo nga mipaubos siya ang kaugalingon before God, mihinulsol sa iyahang mga sala ug midawat kang Ginoong Hesukristo isip yang Ginoo personal nga manluluwas. Mo ni siya ang ginatawag og genuine Christian, na dili tong hawd manulti pero wala gi relasyon diya sa Ginoo. Kaya ang gina-recognize kanunay sa Ginoo, dili tong imong mga pulo nga gilito kun dili kung unsa ka matinud-anon ang imong kasing-kasing nga midawat og mituo kang Ginoong Hesukristo isip imong Ginoo personal nga manluluwas. Muna nga human ka nga nahimong Kristohanon, giunsa nimo pagpakita ang imong dakong gugma diha sa Ginoo, ha? Nidayag ba na siya diha sa katawhan? Ingon pa ang Matthew chapter 5 verse 16, "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." Basahon nato. "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." Yung pa ni Kristo din hiya, kung yung basahon ang previous nga verse, verse 14, yung pa, "Ye are the light of the world, a city that is set on a hill cannot be hid." Sa 15, "Neither do men light a candle and put it under the bush, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house." Yung pa sa pulong, yung pa naging Ginoong Hesukristo din niya, kita kuno ang kahayag nini nga kalibutan. Nag-refer man gud ni siya sa ato ang Kristohanon nga pagkinabuhi. Unsaon pagdayag sa kahayag ni Ginoong Hesukristo ngani sa atong kinabuhi kung number 1 atong gitago sama sa kandila ang atong gitago ilalom sa lamisa. Unsaon nga makita ang kahayag sa kadaghanan kung atong itago ang nagsigang nga kandila sa ilalom sa lamisa? The point is, daghan nga mga panahon nga grabe ang atong mga paghilak diha sa Ginoo, and human sa pagtulo, pagdagayday sa atong mga luha, ato ara pod nagitago ang kahayag ni Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Usahay maulaw ta nga tawgon ta og Kristohanon. Usahay maulaw ta nga mailhan ta nga nangalagad sa Ginoo. Usahay maulaw ta nga makit-an nga nagbitbit og Bible. Usahay maulaw ta nga kana bitaw mailhan sa tuang mga friends nga kanang anak ta sa Ginoo. The point is, usahay dili makita ang kahayag ni Ginoong Hesukristo nga ni kanato tungod kay kung unsa ang binuhatan sa mga kalibutanon nga katawhan, wa puy kalainan ang ato ang binuhatan. Muna nga usa ka sayings na ingon, "Tell me what your friends are and I will tell you who you are." Sulti ko kung kinsa imong mga friends. Tungod kay sultihan sabdi ka kung unsa ka. The point is, kung ang ato ang priority, ang ato ang kasing-kasing na nakaset diha sa kalibutan sa itong mga worldly nga mga friends, wala po yung kalainan nila. Kung ato ang friends, mga palahubog, niya dito ta permanente gakuyog, wala tay kalahian nila. Kung ato ang ginakuyugan kanunay mga kawatan, wala tay kalahian nila. The point is, kinahanglan nga ang kahayag ni Ginoong Hesukristo makita nga ni kanato. Kung nangalagad ta sa Ginoo, then praise the Lord. Ngano man sa imuhang pagpangalagad nahimaya nimo ang Ginoo, and probably ang imuhang kinabuhi nga nahimo nga badasigon nga nangalagad diha sa Ginoo, nahimo na nga kadasig sa imong igsoon. Or kung naamang ka gawa sa church during sa weekdays na kasi imuhang mga non-Christian friends, then let your light so shine diha kanila. Dapat makita nila nga naay relasyon diha sa Ginoo, nga naay kahayag. Kung na sila yung mga invitation, ino nimo friends lang ta. Pero dili pwede nga ako ang i-compromise ang ako ang Ginoo sa tuang friendship, no? Usay manggod, dali kay ta mo respeto sa gitunol sa tuang mga non-Christian friends. Brad, nakoy ko ano, tilaw lang gud. Respeto ba? Tilaw lang gud, isa lang ka shot. Kana bitaw mga inana nga kanang senaryo sa kinabuhi. Ang atong himon nga rason, respeto raman to ako pastor, respeto raman po to ako sis. Di na to mausab. Kanang inana bitaw nga rason, dili gina siya valid higaligson. Nara sa inyo ha, kung sa inyo isulti sa ko. Pero ako personally dili gina siya valid. Ngano man, may pata mihatag og respeto sa mga amiga nato nga mitunol og isa ka shot. Pero never gid niabot sa point nga girespeto nato ang gibati sa Ginoo sa panahon nga atuan ang gidawat ug ato ang giinom. The point is, kung tinud-anay ta nga nahigugma sa Ginoo, whatever itunol sa imo, kung nakabalo ka nga mapasakitan nimo imong Ginoo, i-disregard nimo na.
Dali ra man kayong pag-ingon, makasabot na sila. Dali ra kayong pag-ingon, sorry pero dili na ko na siya buhaton, dili ko mo dawat ana. Amigo lang ta pero kamulay pag enjoy dinaa. Kaya ako na hugot na gid ako ang desisyon nga dili na gid ko mo tilawan ang mga butang. Nabay mali sa to ang paghimo niya na nga rason, wala man siguro. The point is, the more na to na ginabuhat nga mga butang, the more na to gihimo nga excuses ang atong pagkakristohanon ngadto nila, the more pud nila makita ang ato ang kalahian diha nila. Nga kita aduna nay relasyon diha sa Ginoo og sila nga nakakita kanato, naapay posibilidad nga ang kahayag ni Ginoong Hesukristo nga niya kanato mo sidlak ngadto kanila og ato silang makauban diha sa pagpangalagad inog abot sa panahon. Muni ang ato ang pagpadayag sa ato ang gugma diha sa Ginoo pinaagi sa ato ang pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. We can express our love towards God through our genuine Christian living. Kanang mitag genuine tinud-anay gyud, no? Nga Kristohanon nga pagkinabuhi dili tong katunga sa tong kinabuhi nangalagad sa Ginoo, katunga pod sa tong kinabuhi nag-alagad sa mga buhat nining kalibutana. Ikaduha nga butang higalaw gigson ako ang i-share sa inyo ha. Before na ko i-share ning duha ka butang, ako lang ning basahon ang mga verse nga makahatag sa tong encouragement. Ang Romans chapter 2 verse 13. For not the hearers of the law are just before God, but doers of the law shall be justified. Now, nining panahon na under man sa law. Ingong padirian ni Paul, for not the hearers of the law are just before God. Ingong pa niya, dili kuno tong mga nakadungog lang sa balaod sa Ginoo, nahimo nga na matarong diha atubangan sa Ginoo. Ang nahimo nga na matarong diha atubangan sa Ginoo, kadtong mga tao nga doers sa balaod sa Ginoo. Karon dili naman ta under sa law, under naman ta sa grace, dapat human nato na dawat ang grasya sa Ginoo, human nato na dawat ang kaluwasan, ipadayag nato ang ato ang kausaban, ipakita nato ang Ginoo nga ato ang gidawat, isip ato ang personal nga manluluwas pinaagi sa ato ang mayong binuhatan. We must be the doers of the word of God. 2 Corinthians chapter 3 verse 2. Ye are the epistles written in our heart, read unto all men. So, sayon kaayo no nga sabton, importante kaayo ang ato ang testimony, ang ato ang dignidad isip usa ka Kristohanon tungod kay mao ni ang kahayag ngadto sa mga tawo nga naa pa sa ilahang mangitngit nga kinabuhi. Ikaduha, kinahanglan nga ato ang mapadayag, no? Am I in love with God the way I show the image of Jesus Christ in my life, no? Number 1, am I in love with God the way I live my Christian life? Ikaduha, am I in love the way I show the image of Jesus Christ in my life? Ang message ni aning ikaduha nato nga point is, ang gugma nato sa Ginoo ato abaning napakita sa ato ang kinabuhi. Giyon sa nato pagpadayag ang kahayag, ang Kristo, ang imahe ni Ginoong Hesukristo nga ni sa atong kinabuhi. Now, kinsa man si Jesus Christ? Si Jesus Christ, ang Romans chapter 15 verse 3, nag-ingon nga even Jesus Christ himself wala niya gi-please ang iyang kaugalingon. But pasabot, si Jesus Christ usa ka humble nga tao. Si Jesus Christ usa ka obedient. Si Jesus Christ usa ka faithful ngadto sa iyang mga pulong. Jesus Christ walked after righteousness. Si Jesus Christ also walked his talks, no? Jesus Christ walked his words. Muna nga kita nga mga Kristohanon, ang pinaka-ultimate nga example sa pagpakita nato sa imahe ni Ginoong Hesukristo nga ning sa tong kinabuhi sa Ginoong Hesukristo. O sa point, ato ang mapakita ang image ni Jesus Christ the way nato gikinabuhi ang iyahang mga kinaiyahan during his earthly ministry. If Jesus Christ is humble, then we must humble ourselves before God and before men. Ikaduha, if Jesus Christ is obedient, then we must be obedient unto the Lord. Si Ginoong Hesukristo nahimo siyang obedient ngadto sa langit ng Amahan. Then we must also obedient, dapat mahimo pud ta nga obedient diha sa ato ang Ginoo. So in order nga mapakita nato ato ang pagka-obedient diha sa Ginoo, mga lagad ta nga malipayon, nga wala ta naga-look after og kwarta, wala ta naga-look after og mga butang nining kalibutan na, kung tagaan man tag panalangin sa Ginoo, praise the Lord. Kung
i-close pa man sa Ginoo iha mga panalangin tungod kay na siya gi-change sa ato ang kasing-kasing, then praise the Lord. The point is ayaw pangalagad sa Ginoo tungod kay gusto ka madato, pangalagad sa Ginoo tungod kay nahigugma ka sa Ginoo, and the only reason nga nangalagad kaniya tungod kay dako kayo imong gugma diha niya. Walay lain nga hinungdan nga nung misimba ug misunod ug nangalagad ta sa Ginoo tungod kay nahigugma ta niya. That is the very point ng anong nangalagad ta sa Ginoo. Una nga, mapakita nato ang imahe ni Ginoong Hesukristo ngani sa atong kinabuhi, pinagi sa pag-apply sa humility ni Jesus Christ, pinagi sa pag-apply sa pagka-obedient ni Jesus Christ, pinagi sa pag-apply sa pagka-faithful ni Jesus Christ iyang mga pulong. Ha? If militok ta og pulong na Lord, I love you so much, din ipakita na to nga love na to ang Ginoo. No? Mamali man ta, makasala man ta every now and then, from time to time makasala man ta, pero kinahanglan nga mangayo tag pasaylo tungod kay the moment nga nangayo tag pasaylo diha sa Ginoo, ato lang gipa ubos ang ato ang kagalingon ug ato ang gi-recognize nga makasasala ta. That is also one of the thing atong gipadayag nga nahigugma ta sa Ginoo, pinaagi sa mga butang atong gihinulsulan. Nakasala ta, naghinulsul ta din, buot pasabot nahigugma ta diha sa tuang Ginoo. Na dapat faithful ta sa mga pulong atong dilitok diha sa tuang buhay nga Dios. Na ikaupat, if Jesus Christ is humble, then we need to be humble. If Jesus Christ is obedient, then we need to be an obedient Christian. If Jesus Christ is faithful to His words, then we need to be faithful sa ato ang mga pinulungan diha sa atong buhay nga Dios. Then of course, if Jesus Christ walked after righteousness, we must also walk after righteousness. Unsa may buot pasabot ani? Buot pasabot man mahimutang self-righteous, righteous ta ang atong ison daotan. Dili ni self-righteousness din hiya. Ang righteousness din hiya mao ni ang ato ang matinud-anon nga pagsunod ug pagpangalagad sa Ginoo. Kana bitong nahadlok ta nga ato ang mapasakitan ang Ginoo nga atong gihigugma. Mo siya ang point din hiya. Ang righteousness kanang dili man ta 100% nga dili man 100% nga sure ta nga di na kita makahimog sala kay makasala man gid ta ning lawasa, pero at least ato ang gihimo ato ang pinaka the best nga pagkinabuhi diha sa Ginoo nga wala ta nahimong salawayon atubangan sa Ginoo atubangan sa tao. That is walking after righteousness. Ikalima, of course, if Jesus Christ walk His words, walk His talks, we need to walk our talks. Kung unsa tong gisulti ato ginang kinabuhi. If mingon ta nga Kristohanon ta ug nagsunod ta ni Ginoong Hesukristo, ikinabuhi nato atong pagka-Kristohanon nga nagasunod atong Ginoo. Kung militok ta nga tamis jud kay mga pulong sa Ginoo, brad, then ato ang ikinabuhi pinagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kay lisod man kay mayon tag tamis kay mga pulong sa Ginoo niya. Sa isa ka semana kay isa lang tamukab sa tong Biblia, di ba? Lisod man kay nga mayon ta nga uhaw kay ko sa pulong sa Ginoo niya, kita mismo wala nato wala ta migunit og baso, unya wala nato giinom ang tubig. Mura bitaw nagsigit tag ingon, uhawa na gid unya naay baso nga punog tubig si mga tubangan, wa gid mo giinom. Ang point is dili pwede nga magsigit ta ingon nga uhaw kay ta sa pulong sa Ginoo niya, naay Biblia wa nato gibasa. Muna nga sultihan ti ka, kung misulti ka nga uhaw ka sa pulong sa Ginoo, basaha ang Biblia. Na? Kung misulti ka nga dapat prayerful gid ta, ampo lang ta permi, dapat kinabuhi pud nato ang pagampo. Dapat if militok ta nga we need to pray every day, then we must pray every day. Okay? Kung militok ta og mga pulong nga kinahanglan dasig kita sa pagpangalagad, madinut-duton kita karon sa pagpangalagad, madinut-duton pud ta kita mismo. Kita ang unang mo-action sa mga pulong ato ang gilitok, dili kay ang mayo kita mo share, dili kay may kita mo sulti sa ubang tao, pero kita mismo kung unsa tong gisulti wala na tong gikinabuhi. Lisod man kay na, no? Dili pwede nga moingon ta nga dapat dili lang kita materialistic na tao, dapat kontento lang ta sa ato ang kinabuhi karon. Importante wa ta gipasagdan sa Ginoo na asya kanunay nga daghan panalangin kanato, dili man sama sa uban nga daghan kay kwarta, pero at least nalipay ta tungod kay pinangga ta sa Ginoo kay panalangin ta. Sige tag istorya og ingunan na unya kita mismo dili kontento sa butang atong nadawat di sa Ginoo, no? This is the point. Kung tinud-anay ang ato ang gugma sa Ginoo, ayaw pag-overlap sa pamaagi o kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. If you really love God, if you really respect God, paabuta ang tama nga panahon nga ihatag sa Ginoo sa imuha ang iyahang mga panalangin nga giandam diha nimo.
ayaw dali-dali ang usa ka butang nga dili pa panahon para nimo. No? Muna nga usahay mawala ta sa passing ug dili makita sa ato ang kinabuhi ang imahe ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang ato ang priority na wala na, ang ato ang priority wala na sa Ginoo na sa kalibutan. So ipakita nato ang kahayag ni Ginoong Hesukristo ngani sa tong kinabuhi pinaagi sa pagkamapayinobsanon, pinaagi sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa pagkamatinumanon sa ato ang mga pulong diha sa Ginoo, pinaagi sa paglakaw nato diha sa pagkamatarong, pag-amping nato sa ato ang testimony. Ikalima, pinaagi sa paglakaw sa pagkinabuhi nato sa mga pulong nga gilitok nato. No? Muna siya ang butang atong hatagan og dako kayo nga pagtagad higalawig so nining gabhion. So, usa ka reminder diha kanimo higalayson. If you are a Christian during Sunday, then it must be the same during Monday to Saturday. If you read your Bible during Sunday, then it must be the same during Monday to Saturday. Mura nagkanang sa physical na to by Monday hangtod Saturday din ta mukaon ang mahitabo na to pas mo maulcer pagid ta. No, inana po natong spirituhan nga bahin. Kung mukaon tag pulong sa Ginoo during Sunday, dapat mukaon pud ta og pulong sa Ginoo during Monday hangtod sa Saturday. Okay? So, we must be a Christian who is more on actions and not in words. Oh, dapat kuno mahimot ang sa kakristohanon nga more on actions not in words nga naman, because when you act without any words, people will honor your God and your life, and our heavenly Father be praised. But when we are more on words and less on actions, ang ato ang testimony maguba, labaw sa tanan, dili malipay ang Ginoo, no? If we talk, then we must walk. Alright? Unta na sabta nato na higalaw gigson. So, the best way to show to the world that you are in love with God, mo lang gini, ha? Pinaka the best kuno nga pamaagi nga mapadayag nato ang ato ang gugma diha sa Ginoo, mo ni siya imong timan-an. We need to live a Christ-like life. Kinahanglan magkinabuhi ta nga usa ka Christ-like nga kinabuhi, no? A Christ-centered life, usa ka centered, no? Usa ka Christ-centered nga kinabuhi. And above all, usa ka kinabuhi nga nagapadayag kanunay nga ang Ginoo always alive. That God is always alive. Kanang alive kanunay, buhi kanunay ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Nga naglakaw ka sa imong pagkakristohanon, isip usa ka Christ-like nga kinabuhi. Dili man ta wala man ta nag-ingon nga kung si Jesus Christ walay sala, dapat wala pud day sala. Makasala man ta pero natay kasing-kasing nga mohinulsol og mga pasaylo, no? Of course dapat natay Christ-centered life. If natay Christ-centered life, sultihan ti kahigal igsoon, ikaw ang pinaka-blessed og ang Ginoo lipay kaayo sa imong kinabuhi, no? Inugabot sa panahon baya tagsa-tagsa ta nga mo atubang sa Ginoo. Unya nindot baya gid kay paminawon nga ang Ginoo moingon unya inugabot sa panahon moingon ang Ginoo nganhi kanato, welcome my humble and faithful servant. Ang Dios magapanalangin sa ihang mga pulong nining gabhion. I hope and I pray nga natay mga langitnon nga pagtulunan nga nakutlo o sa gihapon magapanghinaot ko nga padayon ta nga magapangalagad o nga magahigugma nga magapadayag sa kahayag ni Ginoong Hesukristo nganis sa tong kinabuhi pinaagi sa ato ang langitnon nga pagkinabuhi. God bless us all. Once again, ang Dios magapanalangin diha kanimo. So higalaw igsoon adto ta sa paminaw sa to ang closing song, but before ta pato sa to ang closing prayer. Sa gihapon ako ang i-pray ang mga previous nga mga prayer request nga gisulti sa to mga kaigsunan na nag-send sa kuha sa Messenger, ang uban na sa ilahang comment atong miaging Miyerkules. So moto ako ang malitok, and kung naman kay prayer request while gi-play na ako ang ato ang closing song, please ibutang imong mga prayer request diha sa ato ang comment section, or pwede nimo na siya i-direct sa ako og message. I-PM lang ko, ibutang imong mga prayer request, isend na sa ako. Dalago ng Dios. So ato ta sa ato ang closing song. Ato ang paminawon ang usa ka awit entitled Lord I Need You.
Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest, and without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. We're sinless deep. Your grace is more. Where grace is found is where you are. And where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. It's where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Teach my soul to rise to you. When temptation comes my way, and when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. And when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Higalawig soon, mao kadto siya ang mensahe sa usa ka awit, Lord, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. My God, I need you. So, mutuo ko nga while naata sa ato ang Kristohanon nga paglakaw, sa ato ang pagpangalaga diha sa Ginoo, useless ang ato ang kinabuhi kung wala nag-uban kanunay ang Ginoo nga kanato. Muna nga ingong pa sa mong awit, Oh God, I need you. Matag karon niya gikinahanglan kay nato ang Ginoo. Muna nga kay gikinahanglan mato matag karon niya ang Ginoo. Ang ato ang ikabalos lang gid niya mao ang ato ang paghatag sa tong kasing-kasing sa tong matinud-anon nga gugma diha sa ato ang Ginoo. Dalaygon ang Dios adto ta sa ato ang mga pag-ampo. Langiton nga mahan, daghang salamat Lord gining kagabhion. Salamat sa imong mga pulong nga naga-remind kanamo nga dapat amo ang mapakita, amo ang mapabati diha kanimo Ginoo ang amo ang gugma.
Lord, sorry sa mga panahon nga gipasakitan ka namo, sa mga panahon nga mas gipili namo ang among mga kalibutanon nga gusto kumpara sa imong gusto nga di sa mong kinabuhi. Daghang mga panahon, Lord, nga giguba namo among mga saad diha kanimo. Daghang mga panahon, Lord, nga militok mi sa imuha og I love you, pero after all amo ara usab Ginoo nga giguba. Lord, sorry sa mga butang nasipyat mi sa mga panahon nga nakasala mi. Sorry, Lord, nga dili mi inana ka obedient, ka faithful nga mga anak. Apan luyo sa amo ang mga kapakyasan, Lord, sa gihapon ana ang imuhang dako kayo nga gugma, ang imuhang dako kayo nga kaluoy nga mo'y padayon nga ginapatagamtam nga di ka namo sa matag adlaw. Lord, salamat sa imuhang grasya nga walay paglubad. Salamat sa imuhang gugma ug salamat sa kanunay, Lord, sa imuhang pagpasaylo. Dili man minimo deserving hatagan sa panalangin, apan tungod kay loving ka nga Father, padayon minimo Ginoo nga gibubuan sa imong mga panalangin. Amahan nga langit nun, padayon kami naghangi nga na kanimo nga liguna ang among pagtuo, liguna ang among Kristohanon nga kinabuhi. Samtang kami nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik, malipayon kami nga magapangalagad tining tunga-tunga sa krisis nga panahon. Malipayon kami nga mosunod sa imong kabubuton despite sa mga kapobrehon nga amo ang nasinati. Amahan ako mga pagampo nga ikaw padayon nga magalimpyo sa mga unaw nagkasing-kasing ug tuguti nga makita kanunay si Ginoong Hesukristo sa amo ang kinabuhi. Nagampo sa bakulod bisan pa man sa among mga prayer request. Sa prayer request Ginoo ni Ma'am Angelina Lobo, padayon ka Lord magapanalangin kaniya. Itugot o Dios nga padayon man ko nila ang mayong panlawas uban ni Tatay Boy, i-bless ilahang iyahang tibok ng mga anak, Brother Puging, ang imuhang pag-amping sa pagbuntis sa asawa ni Brother Puging. Gaampo sa bakulod bisan pa man magapanalangin ka usab sa panglawas nila mong lubog ni Tatay Boy, sa mga apo, Sister Jam Jam, Lord, nga naa karon sa hospital, padayon nga nag-recover. Agampo kung nga ikaw padayon maghatag kaniya, Lord, og kumpleto nga kayuhan ang tagino maka sunod na dayon ang iyang next na operation. Ikaw mag-bless sa mga doktor nga nag-atiman kaniya, tagbaw sa Lord ang mga gikinahanglan nila sa matag adlaw. Bisan pa man Ginoo, nag-aampo sa kung anak kanimo sa kinabuhi sa Brother ani Sister Septerin, padayon ka maghatag ni kumpleto nga kayuhan while ongoing ang iyang recovery. Bisan pa man kang Brother Bonbon usab makabalik siya sa normal nga paglakaw. Maha nag-aampo sa bakulod sa mga anak ni Ma'am Lobo nga nasa abroad, Sister Joy uban ni Brother Roger, nag-aampo ko Lord nga padayon ka maga-protection kanila, magapanalangin kanila, ihatag ang imong mga panalangin o tugot Lord nga maangkon sa bila kanunay ang safety labi na silang mga trabaho. And nag-aampo ko Lord nga kausab Ginoo maghahatag og forgiving spirit ngadto sa matag usa o ang mga gipampo ni Ma'am Lobo Lord nga ma-reconcile ang mga relasyon Ginoo nakuha. Kaya po na ako ang safety sa ni Pastor Aldrin o ni Sister Risley, panalangin sa kanunay Lord, ihatag kanila ang kadasig o dako nga pagtuo diha kanimo, kanila mga protection o ni Brother Aldrin siyang asawa, protection o sabi ni Sister Gemma o siyang husband na sa Hawaii. Ang pukulod bisan pa man sa prayer request Ginoo ni Sister Merlin, ang iyang mga unsaved loved ones na makaangkon kini Lord og tinawd nga relasyon na kanimo. Nagaampo sa bako Ginoo bisan pa man Lord sa iyahang business. Nagaampo ko nga ikaw mag-bless nini nga daghan nga mga clients. Nagaampo ko Lord bisan pa man sa ilahang weekly regular Bible studies sa residence ni Sister Chinchin, anak ni Brother Eric. Nagaampo ko Lord magpanalangin kanini nga padayon kini nga mulambo o padayon kini Ginoo magpadayon. Nagaampo ko bisan pa man sa pag-provide ni Lord sa gikinahanglan spirituhanon nga kadasig kanunay ay provide Lord ang mga gikinahanglan materially o bisan pa man nagaampo sa bako Lord ikaw mag-bless sa mga kaigsunan namo nga dunay mga business. Ikaw magapanalangin ni Sister Jinking nga imong i-bless nilang business tungod kini pagamit nila kining anak kanimo. Bisan pa man ang negosyo sa Lord ni Sister Abing uban ni Brother Cyril, ikaw nga magabubo sa mga panalangin ngadto kanila. Bisan pa man amahan nagaampo sa bakulod sa mga sick and weak members, pareho ka mag-aayo kanila sa mga adunay physical nga kalayon, ikaw mag-aayo spiritual nga kalayon, ikaw at magadasig. Bisan pa man sa mga infected Lord sa virus, nagaampo ko nga ikaw padayon maghahatag nila Lord og kaayuhan, wala imposible diha kanimo Ginoo. O bisan pa man amahan sa tanan Lord nga
mga doctors, nurses, government officials, police, armies, may man sa mga leaders sa nasod, President Duterte, padayon ka Lord, mag-protection kayo lang, mag-focus lang matawag sa kapamilya, o malayo sila din yung mga COVID. Nag-ampo ko Lord, bisan pa man, padayon ka o Diyos, na magpadayag sa imong gahom kanto kanila. I also pray Lord, bisan pa man Ginoo sa mga kaigsunan na madasigon padayon ka Lord, magapanalangin kanila. I-bless ang amo ang panimbahon karong Domingo bisan pa man ang iglesia Lord sa Digos, padayon ka mag-bless na ni Pastor Sumay, padayon ka magaligon sa ilang mga panlawas o maga-safety sila matagad lang ang pagbiyahe. Nagaampo sa Ginoo bisan pa man padayon ka magapanalangin sa kompleto sa mga kayo Sister Mary Grace sa iyang Picos, may naman Lord, nag-aampo sa bako sa imuhang pag-bless at ibang pamilya ni Sister Jinky, nga diin o Diyos, malipayon o balasigon sila kanunay nga magapangalagad o mali Jojo o siyang mga anak. Underkoy ko Sister Inday, Sister Jen, Sister Baling, Sister Ay o tanan ni Ginoo sa mga apon Sister Jinky, ka magaproteksyon. O Lord God, nag-aampo sa bako, bisan naman sa prayer request sa Ginoo ni Sister Lomen, na yung mga anak makauban yung kini sa pagpangalagad. I-bless Lord sila Brother Eric, sila resources sa ilang source of income, ikaw magapanalangin o magadasi ko sa nila kanunay Ginoo. Bisan man Lord, nag-aampo sa anak kanimo sa tanan niyang anak. Lord, sa mga dili na ko malitok ng mga prayer request, nag-aampo ikaw katubag nini sa mga unsaved loved ones, padayon ka Lord mga protection. Bisan pa man sa mga seminaries sa Faith Missionary Baptist Church sa Davao, Marfori Heights, gampo kung ikaw magapanalangin, magadalaw mga daghan ng mga estudyante Ginoo na nurture sa mga pulong. Bless si Pastor Manny o ba ni Ate Pinky, ba ni Brother Newell, o panalangin ni kanunay Lord ang sa pamanang seminaryo sa Minglanillo, ba ni Pastor Joel and family. Ikaw sa Lord mag-bless nini bisan pa man ang seminaryo sa Luzon, o ba ni Pastor Dimatula o sa mga kauban ng mga pastors and family. Ikaw mag-bless sa Ginoo. Bisan pa man ang Minglanillo, padayon ka Lord, bisan pa man ang Macedonian, padayon ka Lord magapanalangin usab, bisan pa man ang sa Baroy. O Lord, bisan pa man ang another extension sa Kidapawan nga seminary, ikaw sa Ginoo mag-bless nini. Langiton nga mahan wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Bisan pa man nag-ampo kanunay, ikaw nalipod ka namo, mag-safety ka namo kanimo sa mga sa mga katulogon tunay. Tagay mig balinaw ug malipayon nga pagkatulog ug mga adlaw magamata kami uban sa kadasig ug kalipay ug among mahuman ang among mga abuluhaton adunay kadaogan ug bisan pa man Lord, nag-aampo sa bako nga pareho ka maghatag ka namo buhay ug paglamos. Pray request sa ni Brother RC, gampo ko Lord nga magapanalangin ka sa iyang pagtrabaho da sige siya kanunay ligo na ilang pagtuon sa Sister Jamjam o panalipdi sa ila kanunay uban ni Rain sa ilang uban ilahang kaming nakasali ko Lord magaplastar niini bisan pa man o Dios. Nag-aampo sa bako nga ang ihatag ang mga tinuhas lang kasing-kasing nga makabaton og kaluwasan ng mga sibla po sa Antan, ang Durano o bisan pa man abaran ko family. Lord God, nag-aampo sa bako sa mga anak Sister Juji nga nasa abroad, Benji pa ka magapanalipod pagka-protection kanila o ito Lord nabiyaan na sa hingkit ni Brother Benji ang vices o matidunan siya nga musunod diha kaning sa paman Sister Kiss o Brother Karin ilahang kanunay Ginoo nga stable nga trabaho, comfort, protection sila matagal lang mapagbiyahe ug padayon ka Ginoo magaligon sa espiritual buhay. Lord, wala kay merong mahimo kung wala ikaw. Sa paman padayon ka magaproteksyon sa Blessed Studio Brother Boy, hatag mo lawas o ihatag lang mo yung kinahanglan sa mga ang tanang butang amo kini isalig ug bitugyan pinaagi sa matamis nga pangalan ni Ginoong Jesucristo among Ginoo personal nga manluwas ikan kaniadto hangtod karon hangtod sa nagtatapos. Amen o amen. Mayong gabi diha kaniway galaigson, daghang salamat sa imong pagpaminaw ug hangtod sa sunod no sa gayon sa mangtakna ang Dios magapanalangin kanimo. God bless.